Hi guys, Bisaya Wonders in the house ulit. Wonder Bisaya pala, baliktad. So ngayon guys, welcome ulit sa ating panibagong video. So karon ay mutan-out ako utro sa atong paborito nga Viners guys, ang Siki Horror Viners. So sa mga wala pa ka-subscribe sa kanila, i-subscribe ninyo ang ilang YouTube channel na Siki Horror Viners Production. So ang tanawon ako karon ay yung sugarol, tago mga sugarol. So ang part 1 ani ay natanaw na nako ang part 1 ani. So akong tanawon karon ang part 2. So sa mga Bisaya dai guys, sa mga ganahan og Bisaya Viners o Bisaya nga vines, nindot kayo ang Secure Viners tanawon. So i-subscribe niyo sila sa ilang YouTube channel and i-follow niyo sila sa ilang Facebook na ang ilang Facebook na sila ay for 4.7 million followers. So ara guys, let's go. Nara si Dokyo. Tuloy. What's up po? So wait lang, ang tago sugarol da ay agtong una kay sila to Dokyo, sila si Moy ato ay wapa mo apel uban lang nila sila si tong mga baraha nga dagko gagmay. So karon na atong tanawon ang part 2. Let's go. Okay, utan ako Jis ha. Lagi. Lan. Hangin ako tayo. Bubong si Dokyo og si Moy. Kami na si Minteryo. Naneng. Suyo pa kuno ng hangin bong or mahurot na bong. Budan mo tadi tirada ni Dokyo. So ang ilang gitagawa na si Captain Esquerdo. Hangin. Ay, kang hangin na kaundang sa pukuno no. Sabag-sabag. Ikaw ka ba ito? Asa na ne? Na? Samok yung hangin na. Sige. Wala ta. Kuy, hukaw ng kamo. Pusoy, ang ginawa lang yung pusoy. Alam si Minteryo, pamahap na. Patay ning brahaan eh. Unsaon man eh. May pay gisugnod ne. Amatay no on bali. Imis dile. Matay bati aka ining braa. Mapatig na si Moy labaw gini braa. Mamang mamersonal man ka. Ug mabati nagnaong imong braan to sa. Wa man kay kugay nga bati kay kung na kuno kahapon. Ano laban mo bati er tigayo. Ito pusoy utong eh. Aw. Pordoy gid mo na ako ani ron. Kisa ba na nakadawgan ron dugay man kay mo labay sa man napungkol? Itong dili pusoy. Ikaw manoy akong ilabay ron. Tres. Tara, tres. Ko. Utso. Alas, day gamay. Ikaw, ni gamay. Itong chikitsa. Kanin baraha ba, day gamay. Klaruhan na imong pagstorya. Chikitsa parang potla na Dawat eh? Buta. Kung miseda ko, Size. manay mo kay glabog naras labi daw. Basta chikitsa. Di ko wako kabalong sa Tagalog ana. Gasugal na po ni sila oh. Bantay mo silang kapitan. Nag-report ng David. Tira si Minteryo no. Straight. Agoy, diha ka na sayop dok. Diha ka na sipir. Irok. Nan. Giirok. Bro, highest straight. Kana. Irok. Na. Pas. Masaman, pas mo? Susul. Pagulat. Mura na yung ipinabog na imong high bong. Special. Kan anong special bong? Na, asa man imong high street gikaon. Daog na ko wala ko baraha. Sayang, kay Daog. pagkabara. 50. Hari, 50. Hari na yun. Pagkay pagkabarahan na. QR. Hari na QR. Pod. Ako sa ulo. Sige. Gcash basta giwar bayad. Perperti na og Maya pod. Maya. Kita Maya pod. Na sila Maya. Pari sayang kaya to eh. Sige, dali ah. Lagi dala oh. Ikaw, hari scan. Dapat ma'am. Mana? Asa man ang resibo na eh? Klaro na kining nasin ako. Sige, 50. Ima mo bang? Bro. Walay ka. Hala, sige. Sige, bulot tayo pala yun. Gay. Bawi ta ni bukas sa. Kaya report na silang David. Naras kapitan oh. Kap. Oy. 300. 300. Ha? 300. Kay. Basta tayo 300. 300 nga doon. 300.
Wala pa election, layo pa election, wala pa ko'y kahatag. Ah, di ka kadung sa istorya ni mo ron. Unsa man di istorya mo? Basta wa po'y 300. Unsa di istorya? Hoy. Uy. Unsa man di kalakiya di? Unsa man di ay? Kwarta sa ganit para mahatag na ko na kung isulti ni mo. 300. Bila? 300. Ikaw ka nang parungan imong kalaki ha. Ang wako lang 200 na. Kana salaman. Wako kuan, unsa man di ay? Okay. Hmm. Si Dokyo, Oh, unsa man di si Dokyo? kulang man ikap. Kana salaman lagi wako lang kwarta. Ah, kulang ako ihatag ni mo. 300 ba kung giyon ni mo? Pandi wa pala naunsa di si Dokyo. Kulang. Kulang lagi ni kap. Bahala na si Dokyo hana. Wala pa Dokyo na. Okay ra po ni. Naunsa man di si Dokyo? Lara. Oh. Si Dokyo, Oh. si Bobong, Oh. ug si Moymoy. Oh. Kulang man ni kap. Gatag na ko 300 ay ko ginagkulang. Kulang na. Bobong. Si Dokyo, si Bobong, ug si Moymoy. Kulang gyud ni kap. Naunsa man di silang tulo? Oh, naunsa man di ay? Si Bobong, si Moy. Si Dokyo, si Bobong, si Moymoy, kay Kay. Si Kay. wala na repikas kamot. Pagkahangol gyud kayo nimo. Kulang kap. Oh, naunsa sila? Si Dokyo. Ba to? Si Bobong. Si Dokyo, si Bobong, si Moymoy, Sugal, kay sugal. gasugal. Lara. Sugal na pod ning mga 500. Aras David. asa dapita. Hmm? Asa dapita. Sugod ta. Pisogod. Si Bobong, si Dokyo, si Moymoy, kay gasugal. Kulang gyapon kap. Last shot na nako kwarta o 50 asa dapita. Katunga naman eh. Wa ko'y lain ng kwarta. Si Dokyo, si Bobong, si Moymoy, gasugal Sa amin. sa amin. Katama. Si Samen. Ikaw sa Samen. Gasugal lagi pero katunga naman ni katunga naman ni kap. Sabi. Samen. Sa amin. Asa nga Samen? Hindi ta na makakuan kap kay si Quinta naman ni katunga naman ni. Patanan ko sa loto. Asa? Samen. Asa nga Samen? Sa Minteryo. Cemeteryo. Ya mo ghost pa rin kapitan. Kap. Pick up. Kwarta. Ta. Mura magyapon ko. Pili mo Pildi pa kuha na magyapon baraan. Igibla sa bapuning tarong ne. Kaya way makita ang kwarta des kuan. Ay puno Kaya may Budak ko. kaniskan Budak ko. magkakista. Maro. Tres. Par 3. Pita sa kong par 4. Nara. Ay, utso. Para utso. Par Sakyan ako na. parking. Parking oh. Alas. Killer. Paralas. Oh, Sus pagkanindot kay pagkabrala. Pasko Bihay. na ba? Ha? Pasko na. Di ko na magkakuan sila ane. Magkabungkad. Oh, 3 kits. 3 kits na. Dali bro. Sige. Oh, 3. Si Moy. Straight. Quadro. Natin special ka. Siyempre. Gayon. Tay, wala niya ayuhan ni malasa to kyo. Gayon. Putruhan na to kyo. Di kang dula. Di surrender ko. Di ko mo ba. Wala lang kung ga. Mamang di magil mo kasabot yon. Ah, maman di kapitan. Di ba kabilang ako gayon yung dili lagi mo magsugal? Wala bi may kasugol kapitan. Wala gani may kapitan. Wala gani bisag piso. kapitan. Wala gani bisag piso ng pusta ng Hindi, mga naikingon akong gasugal mo. Basin kay abtek ka ninyong dalong ganon ka ninyong mata, inyong ipangdaguan ninyong mga sinsilyog tagmamiso. Wala, Kapitan, wala. matay Wala, sa piso. wala. Kimi kwarta, kapitan, oh. Kamong tulo, tindog sumani. Tindog. Kapula bi may kasugol ka. Tindog. Marama. Dito, tindog. Tindog. Sugal kap. Kasi naman yung ipangtaguan Wala lagi kap. Dako kay kantian mong. Bada mapukan. Ah, Talay. Wala lagi. Wala bi kapuan kapitan. Suporta sa kamay kapitan. Gamay, oh. QR code na ito. Adto na lang dagay ta diri sa ninyong prisuan. Maglose! Kamu mga gaya kay mo gulo, kapila naman ako giingnan, gibadlo, nga dili lagi mo pwede magasugal. Ani pa gid mong minteryo, public kayo. Kapitan, ganula lagi mi kapitan, pero wala man mi gagamit og kuwan kanang kwarta. Wala man dula-dula raman mi. Mulimod pa gyud mo, moy, mulimod pa gyud mo. Wa giday mo gasugal. Wala lagi.
Lantaw ako. Wala biya. Naulaw ka, lantaw ako, moy. Nagsugal mo, wala. Wala. Murag na makak na yung mata. Gikatarak ko. Ah. Sa mga kapitan. Ang sumakabong. Wala ba me? Ang sumal yung mata. Wala inani ra kini kapitan, murag napuling mo kaniya. Ya din mauli. Lantawan ako kamot, kay murag na lain ginang mata. Wala mau ni. Kana? Ito, straight. Mga gay. Kamu baka kung kay mga mata niya, kanang mga baba niya, kadawin mo, mga baka kung kay mo. Wala. Kung siya naman ba mata dokyo, naisog magkakanlantawan ako. Wala biya ka. Wala, baya kap. Ikaw utro po dra baka kusog kay ka magaulo, gadako laman ang imuang simuras na imong ulo, pirmi kang gaulo. Wala pimi ka sugal kapitan, gadula may anak bra ka po. Kapiyag kay mamaka kang tawaan na di gyud katuwan po dunta. Katawa no, smile. No kadokyo. Magkatawa man bong. Wala markap. Kana yung mga sinina pong bua. Ulan daw ko, makikita gyud ko mga sinsilyo ana ro hubuan na yung mga sinina. Hubo ah. Kapitan. Why, ba Wala, ta ulit si lagi Siyo ka na kay po. das QR code agwan. Gcash agbayad. Lagi kapitan. Oh. Kamo naagid mo na nagpusta na mo naagid yung mga sinsilyo ani ug asa gibutang kay kamo mga sugaro kay mong dako. Imposible kay gakatol permi na yung mga kamot. Kadula ra gani me. Tula. Tabunin imong tutoy bong no kay dako kayo bong. Wala bi. Wala lagi. Ana, ka. oh. Kasi na may gipanlol kayo yung mga ilok. Wala lagi ka. Gabutod ni mong tiyan, basig diri nimo gisulod. Hangin ra kap. Lawas nimo oh. Basig diri nimo gisulod na yung naura ba kag pigibang. Wala biya ka. Puyin kino. Wala lagi kapitan. Lagi Eh, kapitan. saan pa na yung hilay? Aw kane, salig ko ane. Di ba ko ni Maroes? Wa gyud ning kasugasa. Wala. Wala ka. Wow. Wala. Talikod tuwad. Tuwad mo kap. Tuwad. Ang ka ko. Dili ana dokyo, wang ko niya nagbubuan imong short. Oh, Tuwad. Wow. wala lagi na ka. Mayo. Gadula may anak oh. Kung kusog mo muli mo, nawa pa man mo nasakpan. Masakpan din mo na ako sa sunod. Magadula, magasugal mo. Kamo, mag-abot. Di na mo na ako, dado na ng barangay hall. Dito na mo diretso, magakit-kit mo anang kabilya, anang prisuan. Saksak. Wala na ka. Ipapreso din na may palaroy-laro yun na mga sugarol ka. Preso na ang tutsang-tut ka. Abot-bot ka. Di bigyan maayo ng mga sugal ka. Hilo mo moy. QR code. Kusin na kap tugnaw na kap. Bantay ha, mag-abot. Bantay lagi masasunod, masakpan. Bantay mo na ako. Wow. Dili Sakte. lagi may magsugal kap na. Lagi. Wala na bipog na ng sugal. Sakpan mo na ako. Nagani lagi kay Gcash ang nato. Dalikit. O sa man ako nadunggan nga bangkas. Magatari-tari na pun mo. Eh dili biya ka. Mi kabalo maan. Sa man ang Amo nakadunggan mo akong bangkas. Na. Lahi Wala pa yan. Wala ka bangkas. Tare-tare na. Mo uli, may silang daw mo angkas na Magbakas, akong motor. magbakas. Angkas man akong motor. Angkas silang daw kay sa man Usar man motor mo. Wala. Ay, sakte. Mora to guys. Mayo pagkakuan kay Gcash agwan lang gibayad QR code. Walay posta na nakitaan si Squerdo. Na guys, mara to. I-subscribe ninyo ang Secure Binders ha. Brr.